Mo tong gi-save yun ako ang date nga August 21, 2021. After na mag-video call, nag-ready na ko para mo-duty na ko. Kaya duty na ko alas 8 sa gabi man. Mautong ni duties ako while siya kay naghulat na ako para dungan daw may tulog. Sa mga to nga lami kay kog smile while ga-duty. Ambot ba? Basta kay gikilig lang jud ko ug dili mawala sa kung nahuna iyahang dagway. After na kog duty, yes, nag-video call dayon mi. Ingon siya, "Hi love, musta man imong duty?" Tubagpod ko nga, kapoy gamay, pero sige lang, kaya pa man. Anak din siya nga, "Sige lang God, ikaw pa, kaya biyanan nimo." Tubagpod ko niya, nga syempre, warrior good ni, liwat nimo. Day nagpalambing-lambing ang buing kay kantahan daw na ako siya. Kay gikapoy sab siya sa adlawan para daw makatulog siya. Ako sab nga gikapoy, sige, kantahan kay lagi, love lagi pod. Daghan gani ko gikanta, bahala giyabagot. Kanta lang gihapon, di na mag-arte-arte oy. Hangtod sa nakatulog na siya. Wag yapon ako gipalo ang tawag dahil nagplaster na ko para i-front na ako akong cellphone sa kuha while natulog siya. Tas matulog na pud ko para bahalag LDR mi. Mura gihapon mi nag-uban. Char. Imagination amo ang limit. Sa mga to nga lami kayo andagan sa mga relasyon. Until one day, ako siyang gistalk siyang Facebook account. Then suddenly, nay nagtag nga girl. Dinihang gitag akong uyab. Kanang sweet nga memes bitaw. Natingala kay ko. Pagkahapon ana, nangutana ko niya og kinsa tong bayhana. Nitubag siya nga wala rato laboy. Friend rato na ako. Hingon sab ko na, wow, ka-sweet good ninyo nga mag-friend kay tag-tag man. Sweet pa jud kaayo. Sana all. Ana siya nga, love, ayaw nakaselos diha. Wa rali ito. Pero wa na jud oy. Ingon ani biya jud ta girls no. Ambot lang og ako ra ba. Basta kay makita na ganig na ay ikaduda nato. Muatak din atong pagka-overthink. Sumoto nga wala jud ko napakali. Motong na ako'y gisugo para chatan tong babae nga nitag sa kong kuya. Anak ko sa kong amiga nga, day, nako'y sugo ni mo be. Please lang jud kayo. Itry rago ning chat bayhana. Pangutan-a og tig-unsa sila ni Butoy. Tubag sad akong umiga nga, hiyati na. Unsay ako? Pag sure diha. Basig maawayan niya ako ani. Boing na jud ka diha day. Ako siyang giingnan, dili lagi. Promise. Igo ra makamangutana unsa may naa-ana good ba. Pas if ragod na silingan mong Butoy. Gora kayo lagi na. Unsa man ka oy? Reply sad siya nga, sige. Shatan nako. Ahak, kakulba ba ni oy? Ako siyang giingnan, nga ay kulba diha. Tabangi ko, buing na ni ron. Pasig na uyab ning buingan ni. Tas gauyab mi. Huy, basin kabit jud ko ani. Nikatawaran na siya og niingon nga kasayang sa kagwapa nimo. Unya, kabit ra di ay. Tubagpod ko nga, paghilom dira, buhatan na akong sugo ni Mutay. Dali. Sumoto, nga nag-video call na mi sa akong uyab. Wala ko gapahalata nga nagduda ko. Kanang normal ragod na flow sa akong nao. Pero ang tinuod, bisag asa na nabot akong nahuna kay lagi, mahadlo ko basig naa ni siya'y uyab. Lisod na. Pagkaugmaan na pagmata na ko early in the morning, nag-online ko. Tas naay nilabay sa akong newsfeed na babae. Iyang gipost kay iyang screenshot nga naka in a relationship iyang uyab sa laing bahay. Tas iyang uyab
kay sundalo pod. Dayon ka body pa jud sa kong uyab. While galantaw ko sa mga comment, kay nagkatawa ko kay klase-klase ilahang comment. Ngayon sila, nga hala ka, pilingon pod anang bayhana oy. Kabalo naman siya nga naay uyab ang lalaki. Hanapa jud ni ingon nga, babaero jud kay ning sundalo oy. Bisag nanay uyab, mamaye gihapon. Nya ang giilis, murag naog tambasakan ra ba. Pastilan lagi kaayo kay sayo sa kabuntagon, nagkatawan ako. Ambot na lang jud nga ni sink in din sa kong nahuna, nga patay. Basig ako pod kay maingon ani. Kabuing na jud, kada kong kaulaw pa. Dahil nanawag din akong uyab kay nag-escort daw sila. Nag-video call me for almost 2 hours. Dayon na low bat iyahang packet wifi. Dayon dali-dali ko kaligo, dayon gichatan nako akong amiga. Nangutan ako kung say update. Tubag akong amiga nga, habayet. Kana daw si Butoy, manguyabay man daw na atong babae. Wala pa daw niya gisugot kay gusto niya nga sa personal. Tubag ko nga, hala ka, niya ako, unsa man ko ani, hayate. Tinako oy, buing na ni Ron. Basig makabit reveal niya ko ani. Ana akong classmate nga amiga na, labuan ka bayit, kay dakog kokomelon. Sabay katawa ang buing. Tubag ko nga, asa man day ang gugma, gibutang na day sa kokomelon. Ana siya na, sige lang god, bahala gamay kokomelon. Pero sexy man gihapon. Guwapa pa siya. Pildi gihapon siya kay kokomelon ray pang laban niya. Anapod ko nga, buing na da. Bala sila oy, di na ko, yate na dyan eh. Pagkabalo na ko ana, wa na. Mura na kog buang sa kong kwarto. Ana pa ko nga, nge, bahala na oy. Dili na ko, yate na ni Ron. Bag-o pagani pag-uyab, kay nang gawas namang bayi aning tawana. Kasing magkadugay, naa pa dyo'y lain. Basta kay dili na ko. Nagsugod na ko cold niya kuno ay para likayan na siya. Kay lagi, mahadlok ko basig di ay naa siya'y uyab. Tas gitago lang niya. Mahadlok ko nga makabit reveal oy. Nabuing na dyan. Pero nakapansin man dyan siya. Ana siya nga. Love, nausab lagi ka. Na kay problema. Tubag ko nga, wala man, okay ra ko eh. Tubag po siya nga. Pag sure ha, di ka ingon ana ra ba? Sultii ko kung sa may problema. Tubag po ko, nga nagsalos ko. Ug di ko ganahan masakitan ko, samtang sayo pa, mas maayo ning makabalo ko, kay sayang ra kaayo, ug magtanga-tanga pa ko. Ana siya nga. Unsa man, katong bayi nga nagtag-tag na ako. Tubag ko niya, oo, sultihi lang ko sa tinuod be. Promise, mosabot ra ko kay di ko gusto nga makasala. Kay kabalo sab ko unsay feeling masakitan, kay gikan ako ana. Luoy ang bayi nga imong i-deny. Please lang. Nitubag si Butoy nga, nagsulti kog tinuod lang. Promise, di na ko tuyab, bisan pag chatan ni mo karon dayon. Sa mga nga paghuman mag-istorya, hindi duty na ko. Pag-abot na ko gikan og duty, natulog na kog una niya. Pero before ko natulog, ambot lang. Kay nitulo og kalit akong luha. Pero ambot lang pod, kay ngano bang nanawag siya. Pero igor na ako siya gitubag. Huwag ako nitingog, kay naghilak na ko. Motong gipalong na lang niya. Dayon may chat siya. Nga ugma na lang may mag-istorya. Kay murag nasuko pa daw ko. Dayon nag-good siya sa kuha. Niingon pa na siya nga I love you more. Mo. Pero wala jud ko may reply. Sumoto nga pagkaugma ato kay na-settle ra. Kay mitug-an sa kuha ang bayi.
Naka-char-char na jud daw sila before atong nag-training pa akong uyab. Pero karon wala na. Iya pong ipakita silang conversation. Sana all. Sweet juday siya na lalaki. Pagagabi ato kay nag-video call mi dayon. Anak ko nga, love, mag-picture do tabi. Smile dara. Na-smile pod siya. Ambot jud oy. Ma-in love jud ko siyang dimple. Lamig smile tawhana oy. Mo sigurong daghang na ilan. Human sa mong video call, anak ko niya, pwede i-post na ko ning picture na to karon. Dayon itag ka. Actually, among relasyon di ay kay naka-private ra. Kay even ako, di sab ko gusto nga i-public ra kayo. Kay daghang judgmental. Daghan ang mag-abang-abang sing story. Di ko ganahan. Kaya gikan sab ko anang public na relationship. Murag toxic na kayo sa kuha. Maong nag-private me. Even siya, dili sab ganahan nga naka-public. Mao nang naka-private amo ang relationship. Og sa social media, mag-mention ming duha pero low-key ra kayo. So mo to nangayo pa ko niyag permission og pwede ba nako siyang itag? Ana siya. Nga sige love. Itag ko. Sa mo to nga nag-post na ko og daghan na dayon ang nag-comment. Nga napay nag-share din ako mga igagaw na tingala. Kay himala daw kay nakauyab na daw kog balik. Napay ni comment nga halaka. Nag-reveal na yun siya. Nagkatawa ko sa mga comments, tas mga pila ka minutes, natingala ko, kay gi-remove sa akong uyab ang nakatag na picture na mo. Nichatin ko niya kung anong gi-remove niya, unsa may problema. Nganong iyahang gi-remove. Dugay kay niya gisin ako ang chat. Nag-comment iya gisuon didto nga, halaka, guwapa man ligi na brad. Day na ining comment nga I think anti to niya nga miingon nga, asay guwapa diha, nga mas guwapa man to si Kuan. Naa pa yoy ngalan nga gi-mention. Nalain ko like, i-comment pa jud ay. Kani ako mangig-agaw na bay, tiger pod kayo, di sab palope. Kay nakabasa man sila, mong grabe sab sila comment dito nga napay paingon na, kagwapa jud sa mong igagaw eh. Syempre, it runs in our blood pa ya. Napay lang igagaw nga niingon nga, kasaksi jud sa mong igagaw eh. Grabe na jud ba? Wala na jud ko kasabot sa kong reaction. Kaya nagkatawa ko like, bibo kay ang picture na akong gipost. Ako na lang untang i-delete gani kay murag wa ko ganahay sa comments sa yang ante. Pero nalingaw man ko sa kong mga siaw nga igagaw. Maong gipasagdahan na lang nako. Dayon na reply na akong uyab nga si Butoy, ingon siya. Nga wala laboy. Duty na ka. Amping si mong duty ha. I love you. Nagduda na sabihin noon ko. Kaya wala siya gitago, nganong i-remove ako ang pagtag. Then pila ka adlaw, simana, okay ra mong relasyon. Magkabikil gamay, pero ma-okay ra sabdayon. Tas magsinabtan ay, kay pareha man mi nga naay trabaho. Duty siya sa adlawan, niya duty na ako sa gabi. Pero napagihapon may time para magka-baby time induha. Pero, natingala na lang ko kay one day pagmata na ko. Nganong wala ko'y nadawat nga good morning gikan niya. Pero anak ko, nga basig busy ra ko. So ako ang unang may good morning. Pero usually manggod kay siya jud ang unang mo greet na mundo. Hangtod sa nood to na lang, wala man gihapon siya ka-online. Wala sab ni tawag or ni text man lang. Pero basig busy ra pod kaayo siya. Atong adlaw. Pero nakaingon ko nga murag lahi ra ang busy sa importante. Or basig busy lang jud tinuod. Ambot oy. Mabuang mandayon ko huna-huna basta di siya ka-update nako. Update ra manggod akong kailangan. Wa ko nangandoy og 24 hours niya. Update is enough for me.
Pero naabdan na lang og gabi wala gihapon. Nabalakan ako kayo. So kay nagulan man, wala na lang sa ako mid-duty. Tas gasakit sab akong puson. Then mga around 9 p.m. kay ni-text ko niya. Ako siyang giingnan nga wala ko mid-duty kay nagsakit akong puson. After pila ka minutes, ni-reply siya. Nga hello love. Sorry kay ha. Karon pa ko. Nahutdan kog load manggod. Karon pa ko naludan ni mama. Nya musta man imong gibati karon. Unya ako nga overthinker kayo. Kung naa siyang unahuna nga i-update ko. Ngano man ligi atong una nga og mahutdan siya load kay makitawag man siya siyang kauban. Para lang ma-aware ko nga dili sa siya katawag kay wala siya load. Pero karon, og wala ko mi-text, dili pod siguro ni mo tawag. Ako siyang giingnan, naghigda ra ko diri labay. Sakit kay akong puson. Ana siya nga, sige love, pag-relax sa diha. Hala ka no, whole day naman ko nga nag-relax yun. Hayate, wala man lang siya mingawan ako. Ambot na lang siya. Human sa mong gamayng text na tulog na ko nga way pananghid oy. Wala ko sa mood kay whole day ko nga nagulat niya. Tas excited kay ko nga makaistorya siya. Unya, ingnon ra ko relax sa diha. Raglahi ra siya. Nabot mi sa point kaning cold ra siya kalit. Igo na lang mo update. Tapos online siya. Pero dugay kay mo reply sa akong chat. Samantalang ako excited kayo nga makaistorya siya. Then siya wa jud mingawa. Sa mo to nga ako na lang siyang ipasagdahan. At least nag-update pa, diba? Weak jud kay ko basta ingon ani na. Kay di ko katulog pag gabi na magsigir ako overthink. Dayon maghilak. Dagag pangutana nga way makatubag. Then hilak ra jud. Umata nga hubag ang mga mata. Tapos siya murag wala lang. Chill raman kayo. Sa moto, ang mga pila ka days na okay ra pod ba? Miinit na pod among relasyon. Ana siguro na no. Weather lang. Dili sa tanang panahon, puro kalipay. Nag-video call ming duha ato. Then abot among topic about anang SPG. Wala ko kabaloon sa ok nga misulod siyang unahuna. Ug nangutana ragkalit na. Love, kamong mga bahay ba? Mahorny sa mo? Nagkatawa pa ko daan kaya wow kasagang sa iyang pangutana. Ako siyang giingnan. Ambot, mahorny di ay. Depende siguro kung naay magpalami. Dahil ni katawa ko. Dahil ni katawa pod siya. Huwag ako siyang giingnan. Nga love, mo sigurong daghang bayi nga mugukod ni mo kay tarongon ni mo silag dala. Ni katawa na pod siya. Nangutana siya, unsay dala? Aha nga dalagod na. Ug sa ampi nga pagdala, aw, maayo ko ana. Pero og sa gabi nga dala, aw, samot na nga maayo ko ana. Yati man niya. Nagkatawara jud ko like, ambot na lang jud aning tawana. Ako siyang giingnan na mo di ay, hays, kamaayo ragod nimo. Tubag si Butoy nga, buing na, nagpangita na gani. Anasab ko nga, unsay nagpangita oy, tarong diha. Ana siya nga, halagi, i-reserve ra nako ni nimo. Nagkatawa jud ko, animals na laki jud. Pero ako siyang giingnan, paghilom dira, rag amaw oy. Tubag pod si Butoy nga, ayaw sa nila be. Di ko kapugong sa kong gibati ani. Kapoy pa kayo kong lawas. Unya magsariling sikap ako. Then ikatawa siya. Sa matong na okay na miss akong uyab, mas ning sweet pa siya gayo.
Nagmansari rami nga like normal ra nga day. Kay lagi, layo pamanggod mi. Bawi raming duha pohon, inig makauli nami. Pag at 12 midnight, ana, nag-send ako message niya para sa mong mansari. Dayon pagka morning, nag-send sub siya. Like nagkatawa pa ko. First kay cutan lang kay ko magbasa ba. Kay warrior kaayong dako. Unya, klingi kaayo mo message. Ingon pa niya nga, happy mansari love. I love you very much. Mo, amping lang jud ka dira ha. Di ta padala sa mga tawong nakapalibot na tundwa. Ang importante, love ti ka kaayo. Ug love sa tunimo. Promise. Bawi rata po. Mag-celebrate ta together. I love you, my girl. Pero busy kay sila that time, so ako kay naghulat ra kung kanusa siya maka-free time ana. Pag alas 6 sa gabi padulungay nako nga manghimasa. Nanawag siya nako. Unya ako, naka-sleeveless lang nga naka-black. Unya, wala na ibra. Dili raman sab kay klaro kay lagi, di man ta pinalad sa Cocomelon. Pero naaman gihapon. Pero di lang jud ako. Pero, makapatindog man gihapon. Bitaw. Dayon first time di ito, nga nanghimasa ko, while nag-video call me. Ug ambot kay ni ana siya nga, love, nalamian kay ko nga naglantaw nimo. Ako nga buing kay gikataw-an ra nako siya. Pero ana siya nga, love, pagdali dira, kay lami na kayo. Magsakit siya niya akong puson ron. Gipasagdahan na jud nako siya nga gayaw-yaw. Samantalang ako, focus ko nga nanghimasa. Bahala na siya sa iyahang gipati dira. Pag human ako gimasa, wala pa man naka-off among video call. Hana siya nga, love, power kay kasako lagi ba. Bisag wala raman unta ko nimo giakit. Pero nganong ingon ani man akong nabati. Ako siyang giingnan nga buing juga dira. When naglantaw ko siyang nawong, klaro jud kaayo nga lahi na iyang gibati. Ana pa siya nga, love, dugay na rabani nga wala nakagawas. Tubag ko niya, unya, unsaon man ako na. Ana siya nga, pagawso na ako karon. Ana ko nga, alam na. Dahil ni katawa ko. Sumoto, nagpagawas gid siya siyang gibate. As a girlfriend, support lang ko. Ang importante, kamurang duha ang nakakita. Why mawala? Daogon ra na sa imagination. Sumoto nga human magbuhat ato, nilabay ang pila ka adlaw. Same routine gihapon ming duha. Busy sa trabaho pero naan ako'y gamay nga na-observe siya. Nga murag gamay na lang iyang time na ihatag sa kuha. Then more excuses na kanang maghulat ko sa iyang vacant time. Dayon, maka-online siya. Pero mo chat raman hinuon nga, hi love, busy kay may karon love eh. Ikaw dira, pagkaon na dayon, dayon pag-relax sa. Unya ako pod na uyab, sabto narapod lagi siya. Kay busy daw. Pero ako ra ba nga mo attack dahil akong pagka-overthinker. Kay girls, instinct never ba jud masayo. Pila ka days mo ra gihapon yang gibuhat. Then bisag kabalo ko anang time nga free siya. Pero ihan time sa kuha, cold na. Nabot na mi sa point nga okay ra nga wala na i-update siya. Wala na po i-chat. Pero, online. Ako kay talagsa na mo online kaya di ko ganahan nga madungagan ang negatibo sa kung nahuna. Ug hangtod sa naabot jud mi sa point nga complicated na kaayo. Natingala ko na dili na siya mo chat na ako. Never niya isin akong chat.
Tas never sab tubagon akong tawag. Nga murag gi-ignore message ko niya sa messenger. Pero padayon gihapon kog chat niya. Gabahan na akong chat siya. Og never gid siya nga nag-seen. Og ang last chat na ko niya, naghila ko. Ambot lang pod unsay nakaon nako nga while gahila ko, nag-video ko sa kong kaugalingon. Then gisend nako siya. Ako siyang giingnan and still waiting gihapon si Mohala. Ug unsa man gani imong problema, unta ma-okay na ka. Please lang love. Ayaw ko agia sa mga ingon anibe. Uyab ko. Pwede kay kunimo masumpungan si mong mga problema. After na ako nag-send na siya, nag-off ko sa tanan akong online apps. Ako pag yun nga gipang uninstall. Except para sa TikTok, kay dira ra ko magtambay. Malingaw kog lantaw sa mga videos nga kataw-anan o mga sayaw-sayaw pa. Mawala sa kong buot nga sad girl kaayo ko. Pila ko ka days nga wala jud nag-online. Nagbasa kog Bible. Then naminaw pud ko og mga religious nga kanta. Dili malikayan nga og mo duty gani ko. Mo sink in jud si Butoy sa kong nahuna. Then mo kalitrag tulo akong luha. Mo nang magdungo-dungo ko kay basig makit-an niya ako sa kong amo. Nga murag buang nga gilak-hilak. Even sa kong pagtulog ug before ko matulog, ginalantaw na ako kong phone na basig nagtawag siya or text man lang. Pero walay jud. Napay time nga makamata ko alas 2 sa kadlawon. Kaya madamguhan ako siya. Kanang mga happy moment na mundo. Mabot sa kong damgo dayon nga maghilak na pud ko. Pila ko kagabi nga sigig antos hangtod sa naka-decide ko nga mag-online og balik. Pag open pa lang daan ako sa akong messenger, daghan nag-chat sa akong mga igagaw. Friends og appeal pod siya. Nag-chat jud siya. Ambot ba nga pagkita pa lang daan ako siyan chat. Nga biskan wala pa na ako nabasa. Nangurog naman hinuon ko. Naglain akong gibati nga wala ako kasabot. Pila pa ka minutes sayan ako gibasa. Gipakalma sa nako akong kaugalingon kay murag halain jud. Human akong basa sa mga chats from my friends and cousins. Iyahan na din akong gibasa. Ayun siya. Nga sorry kayo. Nakasala ako nimo. Sorry kayo. Dako kay kog sala nimo. Pasaylo ako. Sorry jud kayo. Buotan kay ka. Dili ko nimo deserve. Kay tarantado ko nga pagkatao. Sorry kayo. Na ako'y uyab daan. Ning samot na jud akong karatol kay nagsagol na akong gibati. Wala na ko kabalo unsa akong i-reply. Nitulo rag kalit akong luha, di naghuot akong dughan while nagtutok sa iyang chat. Sumoto, nagipakalmada na ako kung kagulingon. Kaya di ko gusto nga mubuhi og sakit nga istorya. Sa tanang chat niya, way lain akong gi-reply kundi agay. Sige lang god. Okay ra eh. Pero nay agay. Reply niya, buotan kay ka. Ako gamahay nga nakaila ti ka. Way sama imong kabuutan sa kwa. Ambot ba nga basta ingon ani nga chat, mas masakitan pa man noon kog ayo. Kitry na lang jud na kog pakalma kong kaugalingon nga makareply kog tarong niya. Ang pinakasakit nga part kay ingon niya nga unta di ka mausab sa ko. Nasakitan na kay ko niya pag-ayo unya moingon siya unta di daw ko mausab niya. Unsa man mag sweet gihapon ko bisag naa siya uyab. Nayabag jud ning tawana. Dugay pa ko ka-reply niya kay gunahon na ako nga what if sa ko asab ni mahitabo ang situation sa bayan.
Karon nga wa siya kabalo nga iyahang pinalanggang uyab di ay kay naa say giuyab-uyab lain. Daghan nga mga what if ni sink in sa kong nahuna. Siyempre, babae gud na. So dapat dili nato gusto nga makaguba tag relasyon, di ba? So ni ana ko niya nga promise. Di ko mausab og kinsa man gani si Elay nga imong naila before. Mura gihapon hangtod sa hantod. Nitubag siya nga salamat kayo. Unya, kumusta naman ka diha? Ambot ba nga murag nalain kog samot? Kay confident kay siya nga mangumusta na ako. Nga gahuot paggani pag-ayo kong dughan. Unya, gahilak ra ba ko while chat me. Nya siya, kalmado ra kaayo. Sumoto nga wala na ko nag-chat niya. Nag-off na sab ko. Then gidelete na ko akong Facebook and Messenger para di na ko makita nga online siya. Pero dili na ako iyahang istorya. Nakaunahon na ako nga luoya pod sa bayi oy, kay walay kamuang muwang sa mga nahitabo. Pero bahala na sila. Same routine lang gihapon ko. Duty sa evening, then whole day kay nara ko kwarto. Nga naman jud no nga pag broken hearted ka ba, kay wala may gana ang tanan. Even sa pagkaon. Like way lami mukaon. Gusto nimo magsige ra kag higda. Nang hubag na akong mata nga sige hinilak. Ug di ko gusto nga naay mo comfort na ako. Kay mo samot akong pagka-overthinker. Basta makadungog ko og opinion sa laing tawo. May pa ako nalay comfort sa kong kaugalingon kay makalma-kalma pa na ako. Ginasink in ako sa kong nahuna nga ka-worth it na ako ha. Dili ang deserve akong worth. Tas kagawa pa na ako. Unya, binuangan ra ko niya. Says, buang lang jud na siya. Dapat ana jud. Tabangan ako motivate ako ang kaugalingon. Sumoto nga nagpaka-busy na lang ko. Then talagsa na kay ko mag-cellphone kay makauna-una manggod ko niya. Then ang mga pictures na mo, gipang delete na ako. Even sa TikTok ng mga videos na mo, gi-delete na ako. Kaya nang wala na ko'y rason nga para mahinumduman na ako siya. Pero ambot ba, nga tulod jud kagabi nga nagsunod-sunod, nga gipadamgo ko niya. Mga alas 2 or alas 3 sa kadlaw. Maghila ko nga maghuot akong dughan. Siguro, mo nang ingon ani ko, kay nasakitan lang jud ko pag-ayo. Dayon kailangan na akong dawaton ng tanan. Pagka morning ana mga around 11 a.m. Ako kabaloon siya nasulod sa kong utok og sa dihang gitaksan ako siya. Ako siyang giingnan. Ambot ba nga nung nag-antos ko pag-ayo ani? Ambot ba og ako ra ba nga nagpuyo naman gud ko? Wala na ko nagsinamok. Gusto na ako nga malipay ka. Di ko gusto nga magsamok-samok. Pero nga nung tulo ka gabi na nga sige kog damgo si mo. Gusto raman unta ko matulog og tarong kay gikapoy ko sa kong trabaho. Na-reply pod siya. Ako gani gusto kay tika nga i-chat or i-video call man lang. Pero maulaw na ko nimo. Di ko kadawat nga nabuhat na ako to sa mo. Instead na murag nakalmado na ko gamay, nibalik na po dinon ang sakit. Nga napay last text niya nga, promise, mabawi ra ko. Hindi makauli ka, magkita ta. Mabawi ko. Ning samot jod hinuon. Unsa man, mag-expect na pod ko ani. Sumotong wala na ako siya reply dayon gi-delete na ko among conversation. Part of moving on kunuhay. Mao na to'y last convo na mo. Karon kaya wala na. Padayon gihapon ko sa kong trabaho. Then nag-process ko kay moliay na pod ko sa muang lugar. Busy na sab kay ko sa kong trabaho ug talagsa na lang kay ko mag-online. Ug last nakita na akong update siya ha. Kay na siya'y post na picture din with hashtag
sa name sa girl ug daghang nag-comment nga mga siaw-siaw nila. Napa may sakit pero gamay na lang. Actually, dili sab nako batasan nga mang black para lang maka-move on. Wala lang. Basagdahan ra nako at least sa ingon ana nga way. Makita na ako nga okay ra siya. Nga happy na siya. Nga no need na conversation para mag-update ko siya. As of now, napa ko sa stage na healing. Usahay mas maayo nang magpaubaya ka kaysa magpakaloy ka. Happy ako sa kong desisyon as long as wala ko nakagubag relasyon. Pero hapit na. Sorry. Wala manggudpod ko kabalo nga naa siya'y uyab. Sa mga otobay ug sa mga listeners. Thank you sa paghatag og panahon sa kong story. Bahalag i-judge ko ninyo nga murag nahimo kog kabit or unsa pa na. Sorry kayo. Wala man sab ko kabalugod. Wala naman sab ko i-update niya. So unta, padayon na jud ni akong pag-move on. And to my stranger instead of my soldier, stranger na karon. Basig makabasa ka ani, unta, mag-usab na ka. Buhaton nimo imong mga promises. Laban lang jud sa kalaysod sa kinabuhi. Mag-amping ka diha sa imong trabaho. And pray jud always. Para guidean ka always diha sa imong trabaho. Og diri na human ang tanan, og pa-shoutout na lang ko sa tanang Tagalanaw del Norte. God bless you all. Ladies and boys, dungan tag-ingon. Sana all. Bitaw, sana all gihapon, di ba kay? Gipili ni Eli ang sakto na buhaton. Di ba dapat ing-ana, no? If ever maabot mo sa usa ka sitwasyon, di ba? Nga wala mo kabalo, nga kana di ang nanguyab sa inyo ha, or nauyab ninyo, kay naaday uyab, di ba? Ang pinakasaktong buhaton is bulagan, dili magpada. No? Mao nang sana all gihapon.